7,000 ka mga job vacancies ang gitanyag sa job fair karong adlaw uban sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa Department of Labor and Employment alang sa mga natangtang kawani sa Mactan Export Processing Zone kun MEPS. Department of Labor and Employment mutanyag usab og financial package alang sa nawada ng trabaho kung makahatag og maayo nga project proposal. Laing 2 milyones pesos nga gigahin sa TESDA nga scholarship alang gihapon sa nawadan og trabaho nga gustong mopahimo sa libreng training sa ahensya. Ani ang report. Alang lang unta kini sa 4,000 ka mga retrenched workers sa Mactan Export Processing Zone apan gibuksan kini alang sa tanan nga nangita og trabaho. Duha sa unang na-hire on the spot sa call center company nga ilang gi-applyan mao sila si Rhea Jean Berenguel nga taga Tabuelan ug Raymond Danyo taga Basak, Lapu-Lapu City. Samtang si Joe Peter Crisostomo, harness taper kaniadto sa usa ka exporter company sa MEPS, na-hire on the spot usab isip bagger sa usa ka mall. Mo pass paguguan kanang mga ilang requirements. Dawa tagi ka. Dawa na. Pending sa pagsabit sa requirements. Ano sa makakasubok trabaho? Og makasubmit ako sa requirements. Sila si Cristina Pobrador, embroidery operator, ug Marife Alconera, heat transfer operator nga na-retrench sa laing duha ka exporter company sa MEPS, mi-apply usab. Karon sa may mag-applyan. Production worker sa job. Garments kaya po, maurami. Alas 12 ganihang udto, 34 na ka mga aplikante ang na-hired on the spot. Matod ni Direktor Lilia Esteliore sa Department of Labor and Employment Region 7, 17 ka mga kompanya ang misalmot sa job fair aron makatanyag og 7 ka mga job vacancies. Hinuon may livelihood training ang dole alang sa mga displaced workers nga kun makapasar sa ilang gidusong project proposal, mamahimong mahatagan og puhunan gikan sa 10,000 pesos ngadto sa 30,000 pesos. Ang project proposal nakita nato nga sustainable po siya. So naatay from budget of 10 to 30,000 per beneficiary. Samtang gipaniguro ni Kim Francisco, pangu sa Public Employment Service Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nga mahatagan og trabaho ang taga-Dakbayan nga nawad-an og mga trabaho. Half of the job vacancies are from the call center industry and the rest are divided into sa mga production workers, no, sa MEPS, sa mga malls. Mukantidad usab sa 2 milyones pesos ang balor sa 225 ka mga scholarship nga gitanyag sa TESDA alang sa mga displaced workers. Hinuon matod ni Floro Ringa, Assistant Regional Director sa TESDA 7, nga madugangan pa kini depende lang unya sa panginahanglan. Atong katong napulo man to ka mga kurso ato tong bahinon sa sa remaining nga katong 4,200 plus. Uban ni Marlon Melgazo, Lou and Merondina, Balitang Bisda.